Adrian! Pagkamo na ko dito, abi, kawa ko na tubig. Unya na lang dula ni mo, pagkamo sa dito, kawa na tubig. Ah, sige lang panugos yate. Kabalo nagdulak ka ta. Wala, ini parang siya akong sugon. Ikaw, gyud. Ah. Yate, sige lang panugos. Agutan yung ate, sige lang panugos. Lo, si Drian mo na yun. Lo, nagdala lagi na siya galon bay. Sige ta na kami, Adrian! Kaiban, mangabo ka na. Ay, sa pangabo, magdula sa tasasapa. Ah, kasaban ko sa kong ate, ay. Di bitaw ta magdugay. Ate, bitaw ko na. Ta. Sige, tara. Oh, nalata. Diri ta magdula. Lo, gwapo, Driaban, oy. Alangan, murag ako na. Gwapo. Ha? Asa tatit? Nara? Ngi, magdulan lang tayo. La, nabangga ban. Wala man mo pagdarang ugtrad. Tanawa na pagana nun ako. Tugan na ba itong batawa? Gisuko naman ako itong pakabo. Tuda na ako ba? Nagdula-dula na puto ka. Dukay naman kayo. Puro pa na uli. Ito sa dulaanan, bi. Basig dula na puto ni Ivan. Tuara lagi? Daan pa jud ko? Hoy, Adrian! Anong dudula na po na Ivan? Hadi ba gisuko man ta kapag pagpaba? Te, sa imong naong? Nagisuko ta kapag abo nagdudula ra ka diha, ha? Bahala ka diya yan. Makilabot na ha. Ban, ikaw ba yung nagkakasakwabanan? Yung bata ka, tara uli.